kining atong Vigil Mass para sa Easter Sunday, mauni ang pagkondisyon nato aron mahimo tang tinuod gyud nga malipayon inig abot gyud sa adlaw nga Domingo. Karon pa mga alas 12 sa atong kalendaryo ug sa orasan, karon pang alas 12 mo Domingo. Nya saman malipayon na mo. Malipayon o giduka. Klaro na inyo mga naong pangduka man mo, malipay. Lisod bitaw no, pag himong malipayon baka na murag excited ta kay wa na manggod ang event. Gani karon gahimo-himo na lang tag mga events nga haron ta malipay ba. Sama anang maghimo tag sugat, elaborate kayo, naagi ng mga anghel nga maglupad-lupad, himo gid tag stage na ay mga actors, mga actresses nga mo perform og drama hangtod dili na lang na sila manimba kay porti nilang bisihas pag-decorate sa stage, sa paghimos drama, paghimo atong resurrection nga nindot ang dekorasyon, ang mga facilities, mga unsa pa na gipanggamit aron nindot gyud, ang pag-entertain sa mga turista, ana tanan, ang pagpangitag mga donors, mga sponsors, kana mao na nay atong nabisihan haron mura kuno hay aligri ang atong Easter Sunday, magsigig pangita-pangita ng mga itlog. Mga asawa mangitag itlog. Easter egg, ana bang sa kung saan na itong gimmick-gimmick nga himuon aron maaligre, pero kadtog yung tinuod nga nakalipay nga nasinati sa mga babae nga disipulo ni Kristo nga gihisgutan sa ebanghelyo, murag ni fade na gyud maayo. Ni pangutan-ay mong tupad na doon na pa'y meaning nimo ning Easter. Sa kinibang Easter Sunday na pa ni meaning nimo. Ang uban kutob na las tuo-tuo nga inigabot na sa Easter, mao na maligo nya mo ambak-ambak para mo taas. Mao na lang na himon. Inat anang mga ilong haron mo taas-taas. Gisudlan na lang tuo-tuo aron na lang gyud mo aligre. Ang uban karon kay taas man ang bakasyon, aron aligre ang pag-celebrate sa Holy Week ug sa Easter, ala manuroy ngadto sa mga resorts, ngadto sa mga probinsya, suroy. Ang uban nga wa kay kasuroy, hala date sa uyab, tinukhangay to the max. Inom bisag Bernes Santo nangahubog na. Ana Sabado Santo gamaoy pa. Ana aligre, inom, sugal, ana disco, date. Mo na rig pangbuhat. Kaya nga naman holiday. Pero wa na kasabot nganong na holiday maron. Nganong seryoso man ang katilingban nga Kristohanon nga hastang atong mga government officials, mga atong presidente mo respeto man aning Holy Week nga atong gisaulog. Basig wa na kasabot. Giligid ang bato. Sabot pa mo ana. Lingiyay mo tupad na. Sabot ka na. Giligid ang bato. Giligid ang bato ba? Nya ang anghel gyud kuno mo'y nanaog gikas langit aron iligid ang bato. Katubang bato nga gihalop sa lubnganan ni Kristo, giligid. Way taong naghimo ato kay perti atong bugata nya gipaligunan pag ito sa mga Hudiyo, gibutangan pag yung gwardiya, pero pagligid sa bato ang mga gwardiya ni kurog og mura nag mga patay tungod kay wa sila katuo sa nahitabo. Nganong giligid man ang bato, timaan
nga ang lubnganan dinhis kalibutan dili makapriso sa kinabuhi. Dili pwedeng takupan diha sa lubnganan ang tag-iyas kinabuhi. Muna ang atong kinabuhi dili pwedeng muhunong diha sa lubnganan. Muna ang pulong ni Kristo kanunay hastang mga anghel, ayaw mo kahadlok. Ayaw mo kahadlok. Pasabot ayaw nagkahadlok anang lubnganan kay dili na maoy katapusan. Ana, sige, lingi ay mong tupad. Ina di na ta mahadlok anang lubnganan ha. Manood na ta diha. Sige. Di na ta mahadlok, manood na ta. Kay total ablihan ramanas anghel. Mao na ang bunyag. Ang bunyag mao nay atong pagsud sa lubnganan. Gipatay ta. Suma sa gihisgutan ni atong ikaduhang pagbasa nga ang mga ay katulo ba to nga ang Ginoo mipalabang nila latas sa sa dagat nga pula ug mao na to ang ilang kamatayon kay wa naman sila kaagian ug makigsangka sila sa mga nilang paraon patay ug muambak sila sa dagat patay. Unsa may gibuhat sa Ginoo gipakita nga ang kamatayon nga mao ang dagat nga mulamoy nilang tanan pwede ra diay agian basta kuyog nimo ang Ginoo. Ang kamatayon dili na kamatayon, nahimo ng Ocean Park. Okay, ang dagat gud nagbungbong na gud sa ilang kilid. Way siguro galakaw to sila pertigo ng lapara anang kanana ang Red Sea. Tingali, galakaw to sila kasi kitog duwa-duwa sa mga isda. No. Ang iho siguro ilatingan na iho, lakaw sila ngadto. Mingon sang iho, hi, ana. Nindot ba Ocean Park? Kita mo bayad man tag Ocean Park. Pero gihimo tos Ginoo within 24 hours nabuak ang dagat, nakalabang sila. Awagan ni kabo 24 hours, murag mga 12 hours ra ikas gabi hangtod sa buntag. Awagan ni kabot mga 8 hours ra. Dali ano? Dali ra gyud kayo himuos Ginoo. Ang kamatayon nahimong agianan sa mga buhi. Nya mo na to, labang na sila. Mura na to silag patay. Kay ila namang giagian ang kamatayon. Pero kay kuyog mang Ginoo, buhi. Ani ay mga tao nga way Ginoo, misuway og sunod. Matod pas istorya. Oy, niungot pag-abot tunga-tunga. Pag-ungot, isya atras ta, kay murag di na ni makaya. Pag-ingon, ibalik imong sungkod, Moises, ingon ang Ginoo. Pag-ana sungkod, nibalik ang tubig, gilamoy silang tanan. Mao na gito'y patay. Nga naman, wa may kuyog nga Ginoo. So kanang way kuyog nga Ginoo, mao na sila'y mamatay. Kinsa man yung mga tao nga way kuyog ang Ginoo or way kuyog nga Ginoo, ang nagsigig pakasala. Sige, lingi ay mong tupad. Yung murag nakatog na naagas pag yung laway, ana. Ing na kay kuyog nga Ginoo. Gano, ing na. Nya, musan mo ang gani. Oy, wa kay sa. Awa kay kuyog Ginoo. Kanang sigig pamalikas, kanang sigig panaway, sigig pamakak, siging kasuko, siging dumot, kinihaay, kana mao na mga patyunon. Ipakapin pa na natong siging premarital sex, siging kabit-kabit, siging tinukhangay, way mga kasal, siging puyo-puyo, way mga kasal, kana mga patyunon. Apil mi ana ha. May eksimte na kay usahay mo puyo-puyo mo sa mi usahay. Pero sa pagkakaroon sure ko ana ambot ting akong assistant to. Pero sure ko ana nga kami din nagbinuotan mi. Basta di lang masakpan. Ay ato sa demo kana inyong tupad buotan na. Okay, pangutan na. So masakpan lang na ninyo pastila.
Niya, mayra ba kaitang mulipat-lipat aning mga tao, basta di lang masakpan sa mata sa tao, pero nasakpan di ay sa mata sa Dios. Way makaikyas sa mata sa Dios. Matod pa sa gasunod dato mga pagbasa, katong ikaupat ngadto sa ikapito, ang Ginoo nagmonitor natong tanan. Way nakaikyas nato sa iyang maalamon o gamhanan nga mga mata. Hibaw siya nga nisimba ka karon aron lang matuog dinhi. Hibaw siya na. Hibaw sa siya nga nisimba karon nga nagdaga ng tubig ug asin kay nagtuo-tuo na ka. Wa na kay pagtuo. Nganong bendisyonan man ang tubig? Unsaon man ang tubig? Ha? Aron imnon. Oh. Hindi ko man mo ginom. Sunod, unsa man? Aron ipangihi. O gisingot. Wa kay ayo, wa di ka kasabot ana. Kana siya nahimo na ng balaan tungod sa panalangin sa Dios. Holy water na. Ug imo ng imnon pasabot imong gidawat ang paglimpyo sa Dios sa imong mga sala. Muhunong kas imong sa dili ang pag-ayo sa imong sakit sa lawas, kay ang tinuod nga sakit nato mao nang naas kalag kanang sala, kay dili ra na sakit muhatag pagid nagkasakit. Tanawa ng bana nga mga bit, tanawa unsay bation sa asawa mo katawa nya katong iyang gikabit. Ang mga ginikanan ato, nyag minyo sa to, ang bana ato, mukatawa. Ang mga anak ato, mupakpak. Yes, akong papa nangabit, akong mama nakabit. Mo ana? Wow, sakitan, mauwaw. Basta ka ng sala, ikauwaw gina nato, makahatag ginagkasakit, bisag pari pa. Nawa, di ba ang pari o makapangabit, uwaw-uwaw dayon. Asa mo na niya i-display ako ning kabit. Ignoran na niya, huwat lang to skin na, pitunti ka. Pilian ang wakay mga parinti. Nga naman, ikauwaw na natong sala. Ay, itago na nato. Nga naman, hatagan ta nagkasakit. Muna ka na mga taong naisala, kasagaras mga naong mga kusmuron. Nga naman, ang kasing-kasing gisakitan, ang kalag gitorture. Kana, bisag usang sala, pamakak, pangurakot, pagdumot, kanang pagkapaigihan, kanang pagka-possessive, kanang pagka-autocratic, kanang kusugayong mudiktar, gusto gyud nga siya mo'y sundon. Tanawang mga naong bisag mo simba pa na, ang pari magwali, kalagutan pa na. Siging mention anang color-colors buhok, siging mention anang kung ning paria, sige lang yun na siya kuhan niya. Nya, pare gani, muhimo ganig fundraising, sama ng pamaligyag slot, muyaw-yaw pa na. Siging pangwartay, now kwarta ito parian. Nga dawan, wak may kalipay iyang kasing-kasing. Pero kanang mga way sala, o kanang naningkamot pagbiya sa sala, oy, mga gaan kay nagnaong. Kada ibot ang nagsala, mugamay smile. Igsunod ibot, mudako-dako smile. Maibot na tanang sala, asos, kusuga na lang mo katawa lagi. Nigilingay mong tupad. Yung natanaw ni mo sa kong naong, sadaan pa ni. Sige gano'n. Pangatan ba? Napay mga choir ay. Na mga choir, way siguro, gayaw-yaw mo na. Ganiha pag kung nagasigig practice, niya warabay panihapon. Amot lang, wa ba na magyaw-yaw? Sige nga na, kaning pariab, tihi kay istanan, pa kita practice diri, di pa kita papanihaponon. Pero sagdi lang mo diya, Brad, sister, kay ang inyong pagkanta, labi nagwa mo ikaon, labi nagyong mga matay mo diya sa inyong pagkagutom, dritso na mo anas langit. Di ato sa na silang ipakaon, amot nangaon sa gana sila, kay muna, ang atong buhaton karon na atay simbolik nga pagbunyag
aning mga dagko na ngano sa kani sila wa man sad pabunyag atong bata pa. Karon manoon ta hasol-hasol. Mupay taas kay natong selebrasyon karon sa sila magpabunyag basta sila nasula gidani. Pero malipay ta nga naman limpyuhan ni sila karos Ginoo, limpyuhan ana nya ini kalimpyo na nila mo sunod na sad ang mga sakramento nga ilang dawaton, kalawat, konpirma, ana tanan limpyuhan. Kay ang sala maunay sakit, iligid ang bato. Ang sala nga mo'y mutak-op sa kahayag o sa grasyas Ginoo, iligid aron mo sidlak ang grasya. Mudagayday o mubaha ang grasya sa atong kinabuhi. Mga igsoon, nagbilarta karong gabhiuna. Hinaut unta, ugma, na atay i-celebrate nga sugat, mas mo reinforce pa unta na sa meaning sa atong pagsugat sa nabanhawng Ginoo. Sa kadaugan, sa kinabuhi, batok sa kamatayon, kadaugan sa kahayag, batok sa kangitngit, kadaugan sa kalipay, batok sa kasubanan, nagihatag sa sala. In short, makasabot na maayo nga kitang mga nagtuo ni Kristo nga natao og namatay og nabanhaw para nato din agid ta magpabilin dihas kasakit og kaguol. Pirmi na gitang malipayon. Mao ni ang gitawag og Easter joy. Kana bang sana kalipay nga Dios nun. Kana bang bisag di na ka mangiski sa imong kilay, malipayon kay ka. Kana bang wa na kay daghan kay dihang ipamutang sa imong naong, malipayon na kang magtan-aw sa imong naong. Kana bang wa na kay daghang ikulor-kulor sa imong buhok, malipayon kang magtan-aw sa imong buhok. Kana bang wa nay daghan nga diman nga imong usbon pang batasan sa imong bana, pero malipayon kang magtan-aw sa imong bana. Kinsa dinhing asawaha so far, bisag karon lang si Manaha, karong si Manaha bang niagi, wa gyud kayaw-yaw sa bana, taas ang kamot. Karon lang si Manaha. Ha? Wa gyud. Ka mga animal gud ay ninyo mga asawa mo. Bisag usa ka simana, tigid mo ka fasting, Holy Week gud ron. Holy Week, wa gyud mo ka fasting. Yaw-yaw gyud mo. Rin lang tas mga bana kay naama gyud ang buotan sa mga bana. Kinsang mga banaha karon lang si Manaha nga Holy Week gikan adtong Benditas Lukay hangtod karon nga wa gyud kagumbol sa asawa. Ta sa kamot. De usa. Duha. Pulos tingali ni nangamatay ng asawa ni nila. David tao. Congratulations, duha ka buok. Sus, karon sugdi ha. Karon Easter Sunday maron. At least kutob sunod simana. Testingin ninyo. Ayaw na gyud mo ka gumbol. Sige na lang gyud kalipay. Nya unsaon man iligid ang bato. Pasabot biyain na ng imong paghigugmas imong kaugalingon, higugmaan na ng imong isig katao. Tagai silag kalipay, ayaw lipaya ang imong kaugalingon. Sila mo itagai og kalipay. No, na siya. Testingi, di ba inighatag ni mong kalipay, mudaghan ang imong kalipay. Nga naman, kay naingon man ang Ginoo, dili mo kapanghatag kung wa mo'y inyo. You cannot give what you do not have. Nya ka ng kalipay, di ba nagikan nato? Gikan manas Ginoo, agianan ramantas kalipay. The more nga magsigi kag share og kalipay, the more nga mo supply ang Ginoo nimo kalipay. Nga naman, nindot man kang supplyan kay mubaha man ngadto sa uban kaysa selfish kay ka, ikaw ra may maglipay-lipay nimo, maut-ot sa noon ang imong kalipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, lipayon tika.
Sige, amen. Sige na. Sige na. Ano yung tupad? So, good karon, lipayon tika. Ana ha?